Kay dili man ta anak og kontraktor maong maningkamot jud tag maayo og negosyo para makakwarta. Kung naa lang jud mo'y gamay nga puhunan og naglibog pa mo ugasan niyo i-invest ang iyong kwarta, especially kitong mga nagpuyo sa probinsya. What if suwayay ni og pag-invest og pamuhi og manok? Ganahan ko ani nga negosyo kay aside sa dali ra mo balik ang imong kwarta, malingaw pa jud ka. Yes, tinuod makalingaw gid siya samot na nang inigpakaon nimo nya magtapok sila. Daghan ko gipangandoy nga mga negosyo niya usa gining pagpamuhi og manok sa akong mga ganahan. Kay para nako mas nindot jud tong negosyo nga ganahan jud nimo ba. Kay og naganahan man gud ka sa imong gibuhat, dili kayo siya kapoy and at the same time ma-inspire ka kada adlaw. Maka-inspire jud bitaw katong mga naay mga gamay nga farm sama nako, maka-relate jud mo kay maka-inspire jud kaayo og makalipay kitan-awon imong mga binuhi nga baboy ug mga manok nga managko na. Ang nakanindot aning manok ug buhion kay basta dili mahalin, pwede kayo ihawon o libre na ang sudan. Samot nagpareha mo nako ang nag-gym aw dili na jud mo kinahanglan og supplements kay naay daghang manok daghan kay nag-protein. Pero og naamoy manokan pag-amping lang jud mo sa pagsigig kaon og manok samot na naiyahang itlog kay lain kay nag-side effect. Kay naaman gud koy amigo sa gym nga nagsige siya kaon og manok, itlog, naibong ko taga gym na mo kay wala jud mo duol niya. Mao to nakaingon ko nga dili jud maayo magsigig kaon og manok kay nanimaho naman siyang iti. Unsaon man nimo imong kagwapo di og kamacho nga manimaho kang iti, wa kay amigo ana eh. Bitaw guys, komedya ra na siya guys. Ha dili lang kay nato seryosohon ang kinabuhi. Good kay og naa mo sa adulting phase sama nako most of the time maglibog jud mo unsaon pagpangita og kwarta maong usahay maguol ka usay maglipay-lipay pud ka para balanse ba. Mao jud na ibutang nga dili nato kalimtan bisan unsa atong buhaton ug bisag unsa nga negosyo ang atong sugdan. Kay kanang pagpaningkamot naa man na kanunay dili lagi nato kalimtan ang maglipay-lipay. Kay ang goal man gud nako maong nagnegosyo ko not just to be financially stable but also to be happy kanang dili na ka magproblema og unsa imong kaonon sa sunod adlaw, makahatag na ka sa mga panginahanglan sa imong mga igsuon, makatabang na ka sa imong parents ug mahimo pud kong blessing sa ubang tao. Kay at the end of the day ganahan ra gid ta magmalipayon tanan. Kay magunsa pa man ang ato ang negosyo ug ang kadaghan sa tong kwarta ug dili ta malipayon sa tong kaugalingon. Maong ikaw ug nakakita ka ni nga video nya pareha ka nako nga naningkamot ug maayo para monindot ang imong kinabuhi. Friendly reminder lang ni nga sa imong gipangbuhat ayaw lang kayo palabi og ka pressure. Nya ayaw jud kalimot paglipay-lipay kay sumala pa sa giingon ni Senior San Goku kanang paglipay-lipay mao nay lamas sa kinabuhi. Maong dili jud ta nakalimtan kay kanang pagkamalipayon dili kinahanglan nga daghan kag kwarta, daghan kag negosyo nga successful. Naari gina nato sa atong kaugalingon ug unsaon nato pag-appreciate mga gagmay nga butang. Kay ang nakanindot man gud basta ma-appreciate ang mga gagmay nga butang kay mas ma-appreciate gini mo ang mga dagko. Sama ning mga itlog dili man ni sila pareha kadak naay gagmay na poy dagko pero na-appreciate ra gud pud nako sila tanan. Mao ra to, Pink.